Laing kaso sa animal cruelty din usa ka ero ang hapit na tangtangan sa iyang ubos nga papangid human giligsan og tricycle. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Kini ang makaluluoy nga kahimtang sa ero nga si Chubby. Nabuak ang ubos nga papangig ug hapit na matangtang. Kini human giingon naligsan og tricycle niadtong Biyernes sa gabi sa sitio Abocado, Barangay Mambaling sa Cebu City. Kasamtangan siyang gi-admit sa veterinary hospital sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa tagiyang asirado ang ilang compound apan nagkagawas ang iro dihang dunay miyembro sa panimay nga nigawas usab. Mao na lang namatngunan nila nga nagadugo na ang iro dihang nahibalik sa balay. Akong anak mo ning kanang nakabantay nga nakadugo na siya diha sa sud sa amo ma'am. Iyang joke kay wala buak na gid kayo nagbitay na gid siya as in pati na jung bitaya niya. Mauto ka nang gawas din sa akong partner kung kanabay nakakita naunsa ang iro wala man jud kay wala may nakaibaw. Dunay CCTV ang dapit diin gipakita matud pa sa pribadong individual ngadto sa anak sa tagiya og nakita kinsa ang nakaingon sa ginangatan sa iro. Mipatimaw na kuno ang suspek kinsa nilimod sa iyang gihimo sa iro apan nisaad nga mutabang sa kalastuhan sa pagpatambal. Kusog siya padagan. Then eventually nikalit siya og liko sa iyang tricycle. Knowing nga kibaw siya nga naay iro sa kilid nga nagpadaplin, gikalit niya og liko ang iyang tricycle, which is mura gid iyang gituyo nga maligsan jud ang iro kay straight biya kayo siya og padagan, sir. Kay bawo man sad mi pamilyado pud siya good motong ni reach out ya siya diha iyang asawa iyang anak. Hope lang nga di niya buhaton ba if in case ba. Samtamo pahigayon og imbestigasyon ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa pakig-alayon usab sa kapulisan aron mahatagan og hustisya ang bukang Chubby. Unfortunately, wala pa nag-blatter and tabangan dyan ni nato karon. Ang ato lang sad kay ang dog na secure naman di ay naana siya sa usa ka clinic karon and i-check sad nato kung makaya ba o kanang connect balik ang iyang mandible ug maxilla. Si Dr. Maribuhok nga usa-usab ka animal welfare advocate hugot nga ni kondinar sa nahitabong animal cruelty. Dako yung kay pangkondinar na siya, sir, especially now that Cebu City is moving into embracing animal welfare. And we have the Animal Welfare Committee lang. Usa pod ang Hope for Strays nga dako kayog tabang sa paggasto sa vetnings ni Chubby kay nakita nila among post, nagkuhan sila og fundraise which is dako pod siya tabang para sa vetnings ni Chubby. Na ako'y post sa ako ang Facebook, guys, which is Mary Julia. Na dito ang details o tanan update sa nahitabo ni Chubby. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.